usas mga grasya nga gihatag sa Ginoo sa akong pagkapari nga wa gid nako dahuma kinig yung pag tawag ani sa social media ni viral, ang pag-viral sa akong mga humilis nga karon daghan na kaayo mong gasigi og paminaw kada adlaw. Wa gid na nako tuyua. Wa man sad ko kauyon usahay gani sa akong humili, pero mauyunan man sa kadaghanan gani tungod ani daghan kaayo ang nagpasalamat unya ang ilang gibuhat nga mingpalit sa atong mga slots dinhi. Kasagaran gyud mipalit aning atong mga slots sa atong mga projects dinhi hasta sad sa kapilinha karon pulos-pulos gyud niingon nga pasalamat ni nako Father sa imong mga humilis nga gigamit kas Ginoo nga maayong instrumento aron ko malamdagan, aron ko mausab, aron ko ma-inspired. Napagani uban moingon aron maandam ko Pader nga makadawat nako sa akong umaabot nga kamatayon kay stage 4 cancer nako. Sa una hadlok ay ko mamatay karong sigog paminaw sa imong wali Pader gasigi na kong paabot, excited na kong mamatay. Talagsaon ba yan ano? Ug mao nay punto ni Kristo. Niingon si Juan diri, Lord, tu ako'y nakitaan ditong gasangyaw nga dili nato sakop. Gigamit ra ba sang imongan? Nya daghan ra ba sang nangaayo nga mga masakiton, manghingilin pagyugyawa sa imongan? Ingon dai si Jesus, ayaw didi. Kay ang mugamit sa akungan, dapi gid na nato. Ang magpapahawa og yawa, kauban na nato, bahala dili ta kuyog-kuyog niya. Basta nagpapahawa og yawa. Ang gisaad sa Ginoo diri sa unang pagbasa nga akong tukuron pag-usab ang Jerusalem ug lig-unon ko siya pag-ayo ug ninduton ko siya. Mao na ni ang bag-ong paagis Ginoos pagtukod. Kay sa una god inigtukod sa Ginoo nila, murag magpundok din sila, kuralon dayon ang ilang syudad ug makig-away din sila sa laing gingharian ug buntogo nila ang laing gingharian. Nya kung ang Ginoo sad masuko na nila ang laing gingharian, mugunob sa gingharian sa Israel, nya bihago na pud sila. Ana man na sa una. Karon ang Ginoo, ang bag-ong Jerusalem mauna ang simbahan. Ang bag-ong katawhan sa Dios mauna ang nagsunod sa sugo sa Ginoo. Bahala nagkatoliko ka or protestante ka, Islam ka, NPA ka, ang satang mga Muslim extremist, ISIS o ISIS ka, or wa ka mutuog Ginoo, pero nagbuhat ka sa mga buhat sa Ginoo, kana iya kang kauban. Kamurong nanimba din nagbuhat mos buhat sa Ginoo. Tutok mo muna ko. Parehas gibuhat ni San Vicente de Paul or Saint Vincent de Paul. Kung sa mayang gibuhat, ang iyang kay bright man ni kay siya, ang iyang ka-bright gigamit niya aron pagpatinaw sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo ba nga motinaw, gigamit niya ang iyang ka-bright aron kuan gyud ba kana ipatinaw ang atong pagtuo. Ang karon ang mga bright karon gigamit man pagminaro, pagpangurakot, pagpangilad. Di ba? Kamo wa ninyo gamita sa pagpangurakot, sa pagpangwarta ang inyong ka-bright. Di abitatoy at di na ko mo gamit og example nga naa ninyo. Kanina lang niya sa amo. Naipari ba na kailan po ko ani niya pero murag ning retire na ni sila. Niya nakadungog lang ko sa istorya nga graduate siya og UST. Sikat ba kay na mo graduate kag UST or Loyola. Niya doctorate pa gid siya dito sa Roma. Sus gibutang man og Island Parish. Reklamo siya sa obispo, Bishop, sa akong qualification imo kong ibutang ani
Gikan ko sa Roma with doctorate, ibutang ko nimo ani. Si Cardinal Vidal pa to. Ang kuan kuno. Reklamo gid siya. Kay unsa may kolekta dito, di man ni compensating sa akong qualification. Katawar ko no si Cardinal ba? Nga Dayos Cardinal, my dear, kay kuan man kay tos Cardinal kanang nindot siya kay musulti ba? My dear, tagaila sa higayon na mo serve ka diha 1 year lang, 1 year. After 1 year, balik ako kay ako kang ibalhin kung gusto jud kang magpabalhin, pero puy isag 1 year. Sus dito na. Serve na siya dito. Na-challenge ang iyang kabright o ang iyang doctorate. Iyang gigamit dito atong maong Island Parish. 40 na yung ninduta hinoon sa iya ditong apostolate. Pag after 1 year, gipatawag na siyang cardinal, my dear, I will transfer you. Please, your eminence, I could i-transfer. Please lang taon. Siya na sa nireklamo nga ayaw kong i-transfer. Sa'y pasabot ana, nga kung gamito nato ang atong gasa alang sa simbahan o katawhan, lipayon tas Ginoo, tagbawon tas Ginoo. Pero gamiton gani nimo ang imong kabright o ang imong mga gasa karon alang sa imong kaugalingon, di jud ka matagbaw, maguba na hinuon ka. O kinsa man ning mga tao nga makagamit gyud sa gasas Ginoo to the max. Kinsa man? Hibaw. Nga malipayon jud kayo na siyang tawhana. Wa gid na siya kaguol. Kinsa man? Ang bata. Tanawan ng bata. Bisag kung sa imong ihatag, pahimuslan gid na. Taga-igas, imnon. Taga-ig kandila, iduslit gina niya. To the max, mupakpak pa na igabot kayo nga tos babaw. Ay, dako na kayong kayo. To the max, gid ba? Friendship, ay sos, magduwa gina. Tuguti ang bata o pundukan ang bata. Di ba, di gina mag-away. Magduwa gina, aligri, mag-anam ginagkasaba, mag-anam og kasaba. Kay aligri na kay na sila. Kita, pundukon, na nag-ana lang naungan. Wa magamit ang atong mga gasa. Nya kusog sa kita mangural sa atong balay. Ang atong tanom, ato ra gyud, ang atong yuta, ato ra gyud. Mura bag, ako ra gini. Nya malipayon ka na. Ang bata, share ginatanan, share. Kinsa may mobadlong, nya manghapak din. Ikaw ganun. Ingat ikaw, ay tipon-tipon na. Ang bata tong anak niya, magpanglingi siya mga amiga, balabi na to mga bulingit kay naong. Mo iyang ikaduwa, niyang inahan o ang amahan, di gyud paapilon dito, kay mga yagit tong mga bataa, niya ang iyang anak nga, naagyoy ka ng kuan, sana hygiene jud kaayo, di niya itipon atong mga bulingit. Uy, inigbunlot ang bata, muhilak niya, magpanglingi pag ito iyang barkada. Pero kita, kusog ay mo reject anang mga tao nga way mga balay kana mga hugaw kayo. Di kita makighiusa. Mauna nawa sad ang atong kalipay, ang atong katagbawan, labaw tanan ang atong kabalaan. Muna ang Ginoo pagtukod niya sa Jerusalem, nagpadala siya og mga apostoles. Ang mga apostoles gitudluan niya pag kinabuhi nga murag bata. Muna diri galalis ebanghelyo, kinsa may labaw na to? Ako yun, ana. Giingna din silang Hesus. Ay batay. Ang musunod aning bataa, ang mudawat aning bataa, maoy labing dako. Kay ang mapaubsanon, ang labing ubos, maoy labing dako. Nya unsa may atong pagpaubos kita mga dagko na. Ang pag-alagad sa atong isig katao, labi na Diyos mga kabos. Tanawa ang nangalagad sa mga kabos. Karon hangtod karon gipasidunggan Saint Vincent de Paul. Saint John Bosco. Mother Teresa of Calcutta. To mention some lang ba? Saint Francis of Assisi. No. Awa mo to. Musikat yun, musikat, mahimog yung inila. Basta mga lagad kas labing ubos.
Bitan na magsigi kog ingon ninyo nga hotdon tanig palit ang slot sa kapilinha. Ngano man kay ang kapilinha karong gitukod sa Archdiocese mahog yun siya kabos kay wa manggi kwarta nya ang atong mga donations nga palit anang slot maoy makapa human niini. Mura bag gasalig lang gid in taon ang atong kaning projeka sa atong hatag. So kanang nang hatag karon basta kinasingkasing nga naghatag 9 or 100% aning nang hatag malipayon. Kamo nang hatag mo. Nakapalit na mo. Tanawang nakapalit, malipayon. Ang wa mo palit, gaana. Pugson bitag palit. Mati kwarta. Pugson palit. Siga naos. Pakonsensyahon pata. Di na siya malipayon, magyaw-yaw man. Pero kanang mo palit, ay salamat pa din, nakapalit yun ko. Karon lang buntag, na initawag nako. Pagtubagin nako, ikaw ni Padre, nako, oh, ay salamat, gitubag na gyud ko nimo. Purti na gyud akong tawag nimo Padre. Nganon di man ka mo tubag dayon Padre, nako. Usahay god busy gyud kay ko nya inigtawag nimo, atol nga nagmisa ko, atol nga na ako'y meeting, atol nga na ako'y gi-entertain nga bisita. Adi ginanak ko matubag insya pastang guula na ginako Padre, basig maabtan ko sa pizza 30, maklusan ko, mo donate ko Padre, oy, mo palit ko. Nako, ako sa una-una, hilipay-lipay siya aning iyang 1,000. Ako, pila man sa imong paliton, Brad? Siya nga, ay, gamay ra gyud kayo Padre, mga 10 slots lang. Ingon din ko, pun igyo tay, haron madako-dako. Di wasa ko huna-huna ba. Pero purti niyang lipaya niya. Karin mo siya ba? Padre, salamat yung kayo. Pagka malipayon, tanan yung nang hatag, malipayon kayo. Gahapon, diha sa ni kuan dire, pa-picture. Simple kayo nga, pagka babae. Kuan na sad in town, senior na sad. Ana, niya pag siya, Padre, pa-picture ko nimo. Mura bang jolly siya nga pagka, kuan ba, gulangon. Kung sige, picture ta. Siya pa din. Nabi ako higi, kuhan niya, palit biya ko. Nako, pilang sa'yo magipalit. Samtang ka picture mo, siya, 100 lang, 100 slots akong palit. Ano? 100 slots. Sige, picture. Picture Ano? Ninjo tayo, naghana dong. Pagtindog, pinababag, padin ako, kuya, guni mo, gud. Ato na ko, Padre, Lakawar po siya nga to. Pagsuod na ako, lingi di sina, Padre, nako, ulag dito, lakaw na. Pagka malipayon, kamo ko no, palit ko no mo 1,000 slots karon, malipayon ba mo? Wa na mo'y kaguol, bisan ang inyong kasakit, mahimong kalipay. Kay ang mahal nga birhen, ang iyang kasakit, nahimong kalipay. Giingon ko na to siya, Mother of Our Lady of Sorrows. Nga naman, kay gibuntog niya ang kasakit sa iyang Diyos nun nga kalipay. Siya na nga na. Manggil mo makonvince. Sige na, manindog na lang ta.